Gobernadora sa Sugbo hugot nga mibahad sa mga kriminal nga gukdol. Suportado kini sa mayor sa dakbayan sa Sugbo nga nagtinguha nga mubutang og AI camera sa syudad isip pagpahugot sa pagsulbad sa krimen. Balik sa Domingo sa report. Gikaalarma ni Cebu Governor Pambari 4 ang gihulagwan niya nga mga linuog nga krimen sa lalawigan nga nagumikan sa pagkuyanap sa illegal nga drugas. Sobay usab kini sa pagkasakmit sa illegal nga drugas sa dakbayan sa Talisay niadtong weekend nga nagkantidad og 20 milyones pesos. Tungod nini dunay bahad ang gobernador. I was really pissed bitaw looking into this ba mga confidential reports ba about sa crime situation diri sa probinsya sa Sugbo ba. Ang kaugmaon ng gusbatan-on ang madaot ani kung magpadayon ning drugs. I'm warning them. Kung naa mo nag-operate diri, muna akong warning nila. Gitinguha usab ni Governor Baricuatro nga pahugtan ang pagkig-alayon sa mga otoridad ug sa tanang mga LGU apil na ang mga tri-cities. Yeah, it's very vital. We have to have a system of coordination between the cities involved. That's why I would like to propose unta the reinstallation of the Mega Cebu. Samtang suportado ni Mayor Nestor Archibald ang pagpahugot sa seguridad sa Sugbo. Kung ang Cebu province ug ang Cebu City, Mandawi City and all over secure ang mga tao, this mas naindot madaghan mo ari sa ato. Sa tinguha nga mapalambo pa ang pagpatuman sa kaapsay ug kalinaw, nagplano ang dakbayan nga mubutang og mga AI camera sa mga strategic area sa syudad. Mas mapadali ang pagsulbad sa mga mahitabong krimen sa dakbayan sa Sugbo. Ang nindot manggod sa AI cameras, makuha na siya tanan ang iyang mga tao kinsay iyang makuha within that particular place at certain time. Unya pananglitan na ay, for example, robbery, unya na nakakita, for example, ang nagtulis na ikaw, yellow ang iyang t-shirt, ng short pants. So suna na dito sa kanang system nga. Hinoon, misali gihapon ang mga opisyal sa Karakos Kapulisan sa pagsumpo sa mga nahitabong krimen. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.